nga dito ay pang ayo ron dire isod sa karton ato ning ablihan dar ni dire daghana ko ni tablet tablet lagi ni kawan sana meron conversation, meron communication, acting, singing, and ay ko na kay ulo ra ni na ano bag ko po kayo kasimbol buhat tag improvise nga kanang kuan supply butangan na to og kapasitor diode nya i-direct na to sa 220 mo ni itong i-supply dito temporary sa 12 volt daghana ganyang gadgeta daghana ani ito ni pang ayuhan tanan apa nagkatag ra diri dara itong i-on itong switch wala wala di si fuse ato ning balhinan og fuse kay wala si fuse kini atong butangan tera ni ona pero di ko ni mo touch ba atong tan-awon og touch dili siya mo touch dili siya ma-touch di siya ma-touch inani ra pagkalibrate ani nga gadget tanaw dili ni siya ma-touch ingon ani ra pagkalibrate ani nga gadget di gini siya ma-touch way connection yung power saon na mo tuslok wa gina siya ano na pagkalibrate ang upat lima ni mo katudlo butang diha na makakita na mo ang flash weight steady lang sa gid mo steady lang yun hantod na mo gawas ana ra na pagkalibrate huwata lang gid niyo tara basang tunga na gini ang plus mo na inyo hang pisliton una na say plus magdagandagan sa plus tamislita gina hantod mo kompleto na okay touch na siya pakiton tama ro mo paong na mo touch ni ilong press na to napaong okay na kini balikon to isa pagka mo pislit ya okay na siya okay na gawas na tanan bakta okay na paungon sad balhin na sad ta kanina sad ato na sa ning wiringan kaniyang blue black ari ni sayan kuan ground nya kaniyang positive yellow ug puwa ari ni siyang positive di mo kamo ani kay pretendaghan ang wire ay na lang tuga-tuga kay mga sunog rin mo daghan kay wire ato ni on atong switch aron atong panidan ug power ba murag ni mo power ang usa tanahon tani ang fuse pasig guba ni guba gining usa kay ug atong i-on mura ni bubuto atong kapasitor lana yung wire
init kayo sayang diode. Guba gini siya. Kining usa ato ng testingan. Ito nang nawiringan basig maayo ni. Ito yun. Turon tani kay mo init ra ba siya. Okay ni. Murag okay ni siyang usa. Calibration nun na sad ni. Kinahanglan na sad ni calibrate aron ma-okay siya. Mao na sad ni. Na to mo touch ba. Ato ipaong wala siya, di siya mapaong. Di sad siya matouch. Di siya matouch. Dili sad siya mapaong. Ito ang isuway og calibrate. Patong tani atong pagkakamot. Na pag-calibrate aron mo restart siya. Dara nigawas na yung plus. Pislit. Okay. Ito na ning i-back ug touch na ba? Okay. Atong i-power. Power na. Okay na sad. Touch na siya. Back to normal na. Play. Ano akong ipang-ayo ron dre. Dagang ito 4, 6, 8. Anya siyam. Kana po ng gamay. Anya kaniran tulo mukuan ang unom ni function. Kini guba mainit ang supply, kini sensor. Nya okay, daghan diri mga remote. Ato ni uli sa nagpaayo. Unom atong naayo. Okay, daghang salamat kay murag gabi na matulog pa ko kay trabaho ta ugma. Thank you.